Ginoo siya sa positibo. God, our God, is not the God of absence. He is not the God of negatives. He is not the God of gloom. Matod pa ni San Ignacio de Loyola, no? Nayon siya, kung mamalandong kita may tungod sa Ginoo, o kung mangita kita og mga timaan sa Ginoo, we should not seek God in desolations, but we seek God in consolations of life. Kung maghisog kitag pagkamatarong, mga igsoon, masukod kini wala diha o dili diha sa mga negatibo apan sa mga positibo nga mga indikasyon, positive indications. Sama panalitan mga bunga, sama sa mga bunga nga gipangandoy sa tag-iya sa kahing igera nga mamunga kini. Kini pong pagpuyo sa pagkamatarong mga igsoon, nagdepende kini kung giunsa nato pag-ugmad, pag-atiman ang paggahin sa atong kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato. Dunay mga pipila ka mga angayan natong pamalandungan sa ebanghelyo nato karon nga makaingon ta asa ta dapita niini nga igo pod nga makapamalandong kita kung giunsa nato gigahin ang atong kinabuhi isip kini gasa nga gihatag sa Dios kanato. Arita sa pagpamalandong sa kahoy igira mga igsoon. Duha ka punto dinhi, no? Ang kahing igira, pabor kay niya, no? Nga klase nga tanom, nga gikinhanglan nga kini siya, doon na sa igo nga lugar, no? The fig tree used to have a favored plant when it comes to space. Pabor kini siya. Usabot pasabot ako mga igsoon. Kinahanglan kini siya ang kining kahong igira mutubo kini sa halapad kayo nga lugar aron siya makatubo pag-ayo sa usa ka tambok nga yuta o sanglit mga igsoon dito sa Palestina matud pa nga usa ka disyerto nga lugar. Dako mga disyerto dito sa Palestine. Dako keng kagayunan nga mutubo pag-ayo ang kang igira ditong dapita. And that is very really special ang iyang pagtubo ni ini. Ug makatubo gyud siya kay iya tanan ang space, ang lugar, no? Ikaduha mga igsoon, the fig tree also was favored with a lot of time. Pabor kining kayong igira mga igsoon, no? Kumahisgo kitag panahon. Kay kining iyang pagtubo nining kahuya, hinay-hinay kining nga pagtubo mga igsoon, no? Ug matud pa sa tradisyon sa unang panahon, nibaw-an nga ang mga bunga niini, no? The fruits of a newly planted tree, dili ni sa makaon sulod sa tulo ka tuig, no? Sa mga kung kining kahuya mga igsuon mamunga, no? Sa ika-upat nga tuig, nan this had to be offered to God, no? Kung after 3 years, mama na ipamunga niya, inigpamunga niya mga igsoon, isa ika-upat ka tuig, ang bunga ni ini ihalad para sa Ginoo. Diha lamang sa ikalima nga tuig mga igsoon, nga ang tagiya sa kahong igirang nagtanom, maka-angkon siya sa bunga ni ini. No? Nakaroon mga igsoon,
the owner had been expecting something, no? Nining share, nining kahuya, sulod sa tuig nga mamunga siya. And all in all, mga igsoon, he had given the fig tree 7 years of his patient waiting. Laliman kay nga pito ka tuig niyang paabot aron maangko niya ang bunga sa kang igira nga iyahan na gyud, no? Still matud pa sa ebanghelyo wa pa mga punamunga, no? Nakaroon mga igsoon, kining kahuya kitagaan og enough space, enough time. Muna ningon pa jud ang tag-iya sa kang igira, Ginoo, tagay og lain na sang tuig kining kahuya. Kubkuban ko ni siya at imanon nako patangan nako og abono. O kung mamunga maayo ni siya, o kung dili mamunga putlo na lang gyud, no? Mga igsoon ni Kristo, for all that we receive from God and from life itself, are we takers more than givers? The righteous person is more a giver than a taker. Sa tanan nga nadawat ng tugikan sa Ginoo, ilabi na ang gaso sa kinabuhi, kining tanan, dawat ra batag limpyo, kaysa manghatag tas uban. Kini atong pagkamatarong mga igsoon sa kinabuhi, narabagyo diha sa pagpanghatag kaysa mudawat og dawat lang og limpyo og pigpigan nato sa atong kaugalingon lang. So we ask the Lord then that may we spend our life to the full. Puy-an nato ang kinabuhi nga puno. And with all the opportunities, with all the chances, with all the privileges nga gihatag sa Ginoo kanato, mga pribilehiyo sa pagpalambo sa gasa sa kinabuhi ang gihatag kanato, ato ni siyang atimanon uban sa pagsanong sa kanunay siyang kabubuton anong mamunga kita og daghan kay kining tanan nagagikan o nagasukad man gayod sa Ginoo. Amen.